Mayong buntag sa tanan. Nindot nga sa matag karon ug unya nga kita mo anhi matag Domingo, anaagyod ang dakong paggiya sa Ginoo, dili lang sa kinatibuk-ang simbahan, kundili sa ato gayud nga kinabuhi, isip mga Kristohanon, isip mga disipulo ni Kristo, isip naningkamot sa pagpuyo, sa pagkamatinud-anon ug maayong piniyalan. Busa laing giya ug pagtudlo na usab nga atong nadungog sa atong mga pagbasa karon. Nga kining maong pagtudlo ug ang atong mga nadungog, dili lang kini siya kabahin sa kasaysayan. Dili lang kita mingon unsa may gisulti ni Kristo kani adto. Unsa may nahitabo kani adto sa panahon ni Propeta Malaki o Prophet Malaki. Unsa man ang gisaysay ni Pablo panahon sa iyang paghimo sa iyang misyon. Kundili siguro mga igsoon, mas nindot sa atong pag-anhi karon, sa atong pagpaminaw sa pulong sa Dios, muingon kita sa atong kaugalingon, unsa kaha kini kanako? Ngano man, the Word of God is given to us not for us to make it a decoration in our lives, but rather to make it a living Word in our day-to-day life. Ang pulong sa Ginoo, wala gihatag niya kanato para mahimong dekorasyon, kundili mahimong kinabuhi, nga ikaw ako magpuyo unta niini. Mao nga kung atong gipaminaw pag-ayo ang unang pagbasa mga igsuon, murag daghan siguro sa inyong maingod, igo. Ngano man, si Propeta Malaki naghisgot may tungod sa mga kaparian sa iyang panahon. Nga mingon siya, kamong mga kaparian, gihatag kaninyo ang katungod sa pagtudlo, pero di gani kamo mo sunod sa panudlo sa Dios, kamo sukton, kamo ipanghimaraot, kamo silutan sa Dios. Pantay lang mo mga paria mo. Siguro daghan sa inyong mingon nga sa application anak, tama gyud na ang akong nadungog. Pantay lang jud ka pader, imo gyud ni pader. Makonsensya mapuntaan eh. Pero kana siguro ang nindot, no? Kay usahay mga igsuon, bisag ako, no? Usahay kung wa ko'y makita nga relevance sa akong gibasa sa pulong sa Ginoo, diha kanako. Murag may kung wa may lami. Pero kana kaning maigo ganita? Naigo ta? Minta aray. Unya makamata ta. No? Mao nang uban nga manimba di gustong maigo. Nang pagabot sa pulong sa Ginoo matugoy. Ngano man? Maigo og dili. Sila ra na. Wa ko'y labot ana. Muna'y kalisod. Muna mga kaigsunan nga nindot, nga sa matag karon niya, palaw mo dyan nato. Ngano? Kay diha nato makita nga ang pulong nga nahimong tao, nga mao si Jesus, nahimo siyang pulong kanato nga nakag-uban sa atong kinabuhi, diha sa atong pagkahimong mga anak sa Dios. Uban niini mga igsuon, diha nato kini pamalandungan. Unsa may mga puntos nga atong makutlo sa atong pagbasa karon. Kini lang bang pagkaigo o pagsulti ni Propeta Malaki alang sa mga pari sa iyang panahon? Dili. Adunay tulo ka punto niini mga igsuon nga nagpunting kayo sa ato mismo nga pagkadisipulo ni Kristo. Nga atong bantayan. Ugon sa man ni Father, kining tulo, nga kita maayo lang mutudlo, pero dili mo buhat sa atong gitudlo. No? Kitang tanan, manudlo man ta. Bisag, gift gatherer, manudlo man mo,
Manudlo mo, halad sa Dios. Di ba? Oh. Pero ato bang gibuhat ang atong gitudlo? Ikaduha nga punto nga diha sa atong kinabuhi natay gibuhat pero sukwahi sa panudlo sa Dios. Sukwahi. Ingon lagi nga sige kag ingon sa imong mga anak, kaugulay day, kaugulay anak kanuman, no? Ang gulay ay buhay, makulay na buhay ang gulay. Yan ikaon ka. Wa mampod. Mao na, no? No? Example lang to ha. Grabe man is Father Roy maninuod man. Sample lang na Oh. Ikatulo nga diha sa atong kinabuhi nga sa pagsunod kang Kristo, sa atong pagpaningkamot sa pagkakatoliko, sa pagkakrisyanos, sa pagkasumusunod ni Kristo, sa pagkaaktibo, isip kabahin sa lawas ni Kristo, ang atong gihatagan o gihatagan natong pagtagad pag-ayo ang gitawag nato nga mga pribilehiyo. Pribilehiyo. Because in every life, sisters and brothers, there are always a privilege. Example, no? PSL raman ko sa amo, Pader. Oh, no? Pero pag abot na ko dito sa palengke, makitaan gani ko sa akong mga kauban sa katiling. Brad, dali, Brad. Pakapinan ka na akong imong gipalit, Brad, no? Ano man? Sus, mga lagad ka sa mong katiling. Wow, kalami, no? Na din pakapin ni ako. May din mga lagad nga naman mailhan ta unya natay pakapin, no? Oh. Mining magaktibo ta sa GKK Father nga naman mahimo tang asay. Unsay asay? Asay kauntua. Imbitahon man ta. Oh. No? Mga privilege, which sometimes we are gearing all our services to attain such privilege, not much more to the service. Kining tulo, mga igsuon, maoy makita nato nga giputos pag-ayo sa atong pagbasa. Gikan sa unang pagbasa, hangtod diha sa Ebanghelyo, nga si Kristo mismo, nag-summarize niini nga gitawag niya og mga pagkatigpakaron ingnon sa mga Pariseo og mga Iskriba. Mao kini ang iyang giigo diha sa iyang panahon nga ang atong kinabuhi og ang kinabuhi unta sa tumutuo sa Dios magsalamin kanunay sa Dios. Unsa may Dios nga atong gituhan, Dios nga maluluyon, Dios nga mahigugmaon, Dios sa katarungan, Dios sa kalinaw, Dios nga puno og tinubdan sa paglaom, kana ang atong isalamin sa atong mga buhat ngadto sa uban. Ang mga Pariseo, mga igsuon, naningkamot og salamin dili sa Dios, kundili sa mga balaod lang sa Dios. Nga ang ilang pagtanaw sa mga balaod, kinahanglan sundon kay aron mahimo ug malipay ang Dios nimo, kinahanglan ka masubsob sa pag-ampo kanunay, kinahanglan ka magpuasa kanunay, kinahanglan ka maghatag kanunay. Kining tulo. Murabag, diri na lang naglutaw ang imong kaluwasan ug ang gugma sa Dios. Wala nailabot ang Dios diha sa imong paningkamot. You are there to serve God, not to live with God. Unsa man day pud ang atong Kristohanong kinabuhi nga giawhag ni Kristo kanato. Mga kaigsunan, kung inyong gipaminaw ang atong opening prayer gana, perting kanindot nga mudakop sa Espiritu sa atong pagkadisipulo ni Kristo. Unsay atong giingon ganiha? No? Ang atong giampo ganiha sa atong opening prayer, mingo ita himua, no?
Himua, address na to sa Ginoo, Ginoo, himua nga mahubad na unta sa among kinabuhi. Mahubad, meaning we lived, no? Atong mapuy-an sa among kinabuhi. Ang unsa, ang pagtuo nga among gihuptan. That we live the faith that we believe. O musalig unta kami sa imong saad sa kinabuhing walay katapusan. Two things. Nga unta, ang akong nadungog karon, ang akong gibasa karon Lord, ang akong gisangyaw karon isip pari, akong mahubad sa akong kinabuhi. Ug unta, taliwala sa tanan akong mga kapalpakan, taliwala sa tanan akong mga kasalanan, bisag unsaon akong paningkamot, naa ang akong pagsalig sa imong kaluoy, sa imong gugma, nga ikaw ang maghatag og kinabuhi nga walay katapusan kanako. Beautiful. Ngayon ani di ay ang atong kinabuhing Kristohanon. Nga isip mga Kristohanon sa musunod ni Kristo. Bantayan nato ang mga patubo sa gingon ni Kristo sa mga Pariseo nga diin naga-inganyo kanato sa paghimo lang sa ingon that we are good teachers and not followers, that we are just good in giving but not always practicing, that we are good in receiving privileges and not turning out to service. Kining maong gingaingon ni Kristo nga patubo sa Pariseo. Bantayan nato kay posible nga kana mutubo po diha kanimo o kanako. Kung nakamatikod mo mga kaigsunan na humana ang unang bahin sa Synod of Synodality dito sa Rome. Unya nagpagawa sila og usa ka sulat, no? Hiniusang sulat sa pagpadayag sa unsay unod niadto. And I was so happy nga usa sa mga unod niadto nga gi-remind tang tanan sa gitawag nato karon nga sakit sa atong pagkasimbahan. Unsa may sakit nato, Father? Diabetes dili. No? Ang sakit nato nga ginaingon og clericalismo. Unsa man na? Clericalism. Kana bang paghatag lang pagtagad, no? Sa ako nga pagtuong Kristohanon, nga usahay diha sa akong pagpuyo ni bation ako nga ako mas privilege kaysa uban. Kay ako pare, kinahanglang yulain ang akong title. Oy, ayaw gyud ko tawga og Bong. Ayaw gyud ko tawga Leonardo. Tawga gyud ko Reverend Father. Ano man, pare gug ko. Nga daan naglutaw sa mga titulo sa katilingban nga mao'y maghatag kanunay og pasidungog sa kaugalingon. Na ay mga manager, supervisor, CEO, no? Nga usahay masyako pag-adto nganuman. No? Ang ilang sekretary kasagaran manggono, labi na kita bisan kita mga Pilipino, no? Ato kag mall, bisan siguro og bulingit ka kaayo. Unsa may address sa sales girl nimo? Sir, ma'am, ana, kay mo palit man ka. No? Pero ato ko usa ka opisina natinga ko. Ngayon ko nga naa ba ang manager? May siya, ay kadali sir ha. Ulato na ko, tanaw na ko, naaba si Boy. Boy, dili Boy akong manager. Sir, Boy ang pangalan
sa among manager. Mao diay na. Nasya ko. No? Kay nagamit og sir. Nya trabaho ka diri, imo nang boss. Pero pagkita nako sa boss may tama gyud hindi siya tawag og sir. Ngano man, perting kaamiguhan, no? Perti mo abi-abi nga dili ka ma-inhibit nga manager ninyo na, no? Mura siya og usa ka amahan sa maong kumpanya. Wow, beautiful. Sa akong kasinatian. Muna mga kaigsunan, usahay sa atong pagpaningkamot sa kinabuhi, we are really striving for the position, and we forget that position is for the service of others. Nganong pasilhigon man ko nga lay Eucharistic minister man ko. Ipakalawat ko. Nga manilhi kong simbahan. Uy, kana mga gift gatherer, sila pasilhigan na. Pero ako, dili na oy. Ano man? Lay minister ko. Wow. No? Clericalismo. Nga diin, kasagaran, daghan na ang maningkamot sa pagpanlimbasog nga naa sa taas tungod lamang sa mga pribilehiyo nga naa embedded sa tanan nga naa sa posisyon. Mao na mga kaigsunan, ang akong giisgutan gahapon, perting kalisod usahay sa atong parokya. Nag-renewal ta, no, sa atong mga servants of the liturgy. Kini bang lector, kini sila karon atong isinport kanang gift gatherer, kaning tig-decorate aning atong simbahan, kining choir. Perting daghanang magpunsisok nga gustong mahimong lector o commentator. Pero mingon ko didto tabang sa tig-arrange og bulak kay gamay ra na sila. Di mo sagot. Ngano man, di man ko makita anak pa der. Gwapo gyud tong lector ko kay makita ko sa daghang mga tawo nga magbasa dire. Clericalismo. Mao nang sakit nga usahay na ana ang atong pagkapariseyo. Nga diin gani, no? Magdala ka nato usahay nga dili na ta makita sa tinuod nga pag-alagad sa uban. Nagbaha kausa, no, ni overflow kausa ang kining sapa diri dapit sa may Santo Niño, no? Santo Niño Riverside, no? Nanawagan ako sa mga pangulo. Uy, ang atong mga kaigsunan, nabahaan na, nanay na makwit. Sus, ang akong message sa GC, daghan ang natanaw lang. So pag adto nako, ni adto ko, taliwala sa ulan, nakurat. Huy, pader, naamang ka diri, pader. No, gabi naman, pader. Nag-uruan pa yun, pader. Ko lagi, ano man. Tanaw na to niya itong mga igsoon nga. Sus, pader, okay lang mi diri, pader. Ayaw na mi tagda. Ingko dili. Ay lagi, ang pari, kinahanglan na aras kumbinto. Unya, pag ulan, musulod sa tabernakulo, aron mag-ampo. Imang pag-alagad. Mga kaigsunan, mao kini ang giawhag ni Pope Francis diha kanatong tanan karon. Kinahanglan kita, no, mugawas gikan sa atong mga comfort zones aron unta kita makaalagad sa atong mga peripheries diha sa atong parokya. Unsa may mga peripheries sa atong parokya, perting daghana. No? Perting daghana. Nga usahay kung naa ka maglihok sa simbahan, mabuta ka nga di na ka makakita kanila. Kana mga kaigsunan ang atong lantawon nga isip simbahan, naunta ng pagkamaalagaron, naunta ng atong pag-reach out ngadto sa uban, dili lang ang pagpagwapo o papa-aircon sa atong simbahan. Kay ang tinuod nga mga disipulo ni Kristo naagayod sa pag-alagad, pagserbisyo,
ug paghatag og pagtabang sa ato isikataw, dili para sa kaugalingon, kun dili para sa kahimayaan sa Dios nga atong gituuhan. Kana ang atong usa ka nindot nga challenge sa atong kinabuhi. Kay kung atong puy-ana mga igsoon, sure jud ko nga kini mo'y makahatag og kinabuhi sa atong pagpuyo nining kalibutana. No? Nakaingon ang usa ka leader, sus Father, salamat Father ha, ngano man gisenport ko nimo, no, gihatagan ko nimo paagi nga makaalagad ko. Naunsa naman ay kabrad, mas malipay ko ron Father. Ngano man nakos ka tilingban nag-alagad ko. Karon Father no, makailan ako sa akong mga silingan. Karon Father no naan ako'y panahon nga makabisita sa akong isig. Mauday ni akong isig kataw. Uy, si Manang day diha, masakiton na day ito. Salamat Father. Kay usa ka oportunidad nga ako nakaila sa akong isig kataw, ako nakaalagad sa akong isig kataw, pinaagi sa maong responsibilidad nga imong gipaambit kanamo. Wow, kanindot mga igsuon. Mao bitaw nga di gyud ta kamahay ni San Pablo. Ang katilingban ni San Pablo, wa gyud kamahay sa iya. Kay ngano man sa ikaduhang pagbasa, giklaro ni San Pablo, mingon si San Pablo, nipuyo mi uban kaninyo pero wala mi nahimong bugat kaninyo, kay kami mismo nagtrabaho, kay kami mismo nangita pod sa among adlaw-adlaw nga pagkaon. Wala mi nagsalig diha kaninyo aron ipakita lamang nga ang pagsangyaw o paghatag sa pagpalapnag sa mensahe ni Kristo kinahanglan makita gayud sa kinabuhi, dili lang sa pagkanunay, pagpanginabuhi nga atong gihatagag pagtagad. Mismo si San Pablo nga maoy usa sa mga maayo nga magsasangyaw ni trabaho ni uban sa katawhan aron pagdala kang Kristo. Kini karon ang challenge natong tanan. No? Perting daghana nato dinhi. Kung matag-usa lang kanato, maminaw sa ebanghelyo o sa mga panudlo ni Kristo. Pagpuyo nga matinud-anon sa atong pagtuo, pagsalamin niini Ginoo nato ngadto sa uban pinagis pag-alagad, mas malig-on, mas buhi ang atong Kristohanong katilingban. So pangayoon nato ni mga igsoon, ang atong pagsimba karon dili lang pagtapok aron pagsaulog sa pagtuo, kundi pagtapok aron pagmantala sa buhing pagtuo sa Dios nga naa ang atong paningkamot sa pagpuyo sa iyang mga sugo ug naa ang atong dakong pagsalig sa kaluoy ug sa gugma sa Dios. Amen. Palihog manindog.